Pipila ka mga kabaguhan ni batuman sa dakbayan sa Lapu-Lapu atol sa Traslacion. Usa nini ang pagpahawok sa imahen sa balaang bata. Ano ang report? Nahingpit na ang pagpangandam sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa Traslacion o fluvial procession karong Sabado. Sabado sa alas 12 sa tungang gabi, ngadto sa alauna sa kadlawon, gikatakdang moabot ang imahen sa balaang bata sa tiilan sa unang taytayan. Sa platform nga gitukod, himuon ang welcome ride sa sinulog dancers atol sa pag-turnover ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez sa imahen ni Senyor Santo Niño ngadto kang Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan. Lakip sa i-turnover ang imahen sa Birhen sa Guadalupe. Pagka-alauna 30, imotorkada ang mga imahen paingon sa Birhen de la Regla Church. Mato ni Father Bong Corpus, Kora Paroko sa Birhen de la Regla Church, may mga kausaban silang ipatuman tungod sa sayong pag-abot sa mga imahen. Sa labing unang higayon, mupahigayon og hamubong pahalok sa imahen sa balaang bata sa pag-abot ni ini sa simbahan dinhi sa Birhen sa Regla sa dili pa makasugod ang Santos nga misa. So mo nay usa sa mga kabaguhan karon sa amo pagdawat kang Senyor Santo Niño kay aduna nay panahon karon nga magpahalok gayud kaniya. So tingali mga before 4 o'clock ihunong ng pagpahalok. Pagka alas 4 sa kadlawon, ipahigayo na ang Santos nga misa. Ang atong simbahan capacity ra gayud, no? Capacity. That's why we also prepared kining city auditorium o kining basketball court, no? Pwede nga katong mga dili makasulod simbahan, dito na sila sa atong city auditorium. Napod na yung mga LED monitors nato nga mga dagko. Pagkahuman sa misa, subling imotorkada ang mga imahen paingon sa Nav-4 aron didto manukad ang fluvial procession. Samtang gipahibaw ni Lapu-Lapu City Police Office Director, Police Colonel Clarito Baha nga subay sa maong kalihukan, duha ka higayon nga temporaryong pasiradan ang unang taytayan, pagka alas 10 sa gabi ug pagka alas 5 sa kadlawon. Kung makasulod na ang image dito, mga devotee dito sa BDR sa Birhen sa Regla, amo na pong i-open ang bridge. 5 a.m. And until such time, 5 a.m. ug makatuyok ng fluvial sa first bridge. So, i-open na po na to. Higpit ang seguridad nga ipatuman sa Lapu-Lapu City Police hangtod na nga mabalik ang imahen sa dakbayan sa Subo. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.